Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Ang mga lalaki, maayo kayo na Kamu bang mga babae, maayo pa po mo. Kandidato pagka-gobernador sa Davao de Oro. Giisyuhan og show cause order sa COMELEC kalabot sa giingong diskriminasyon nga pamulong niini sa kababayenan atul sa kampanya. Panaglalis sa gidakop nga rider ug duha ka Roads and Traffic Administration personnel sa Cagayan de Oro City nakuhaan og video. Usa ka fishing vessel nasunog sa Lampinigan Island sa Isabela City, Basilan. Mga sakay nakalingkawas kaha. Cagayan de Oro City Police nagpahigayon og shooting incident simulation exercise sa usa sa mga pilgrimage site agig pagpangandam sa Semana Santa. Og Davao City Overland Transport Terminal dunay mga bag-ong baggage x-ray machine aron paspas ang pag-inspeksyon sa mga bagahe ilabi na karong Semana Santa.